vlog. Welcome back to my YouTube channel. In this video, mukatkat ta sa bukid. Tara, mag-hike ta! Medyo pangit ang panahon, pero hopefully later mahulog na ang uwan. Come join me and my cousins. Let's go hiking from Banawa to Buhisan Dam. This is our meeting place, McDonald's Banawa, and our call time is 5:30 a.m. As you can see, murag nag-party no? Daghan kaayo ang mga hikers. Og, nabuntagan na lang ni, wala pa mi nakastart. Og, say hi to Eunice! Let's now begin our warm-up exercises. Well, a few meters pa lang from Banawa McDonald's, mauna ni ang view nga ito makita. Malabay ta sa Good Shepherd, and because hanga kaayo going up, so wala kayo take of videos, no? So guys, medyo tricky na kaayo ang dalan, so just enjoy the view. O, diba? Nagpa-ilis ko sa mukupot sa camera kaya para maapil po din taon ko sa video. Uy, maluong! Shout out di ay sa naghatag na ako sa sungkod. Madam, it is very useful. Thank you kaayo, ma'am. So, mauna ni siya. Kami duha ni Vera Permi ang nasa last kay kutas man. Atong unhan si Vera kay para kung matagak ko, siya ang himong kusyon. Unya, para daw dili siya kutas, ni dagan si Madam. O din samot ang kakutas. Anyway, so guys, mauna ni siya ang video. Just sit back, relax, and enjoy the video. And if you haven't subscribed, please subscribe. Hi, sir. Hindi ko para sa malamano ba okay. Umano yung half body, no? Are the people. Hi, to the vlog. To the vlog, Bern. Hi, guys. So, mauni ang award ni Mother Nature. Kaya nikat-kat ko sa bukid, iyak ipakita sa rainbow. So, this is the famous Starbucks, not Starbucks, Starbucks, Star Bukid. Daghan kaayong tao, no? How I wish madala na ko si Matthew si Gazelle din hi. Alright, back in action.
O, diba? Si Vern ang akong alalay. Hi, Vern! Shout out, Vern! Charog di manipis ang akong kabilbilan, no? Kung mahuman na taog hike. Og kinuod ang ilang giingon nga lisod ang panaog. Pero dili na mahadlok ana kay naatay mahiwagang sungkod. Unfortunately, sa kapaspas sa dagan sa panahon, dili na namo ma-enjoy ang nature kay gadali na mi gaapas sa tahay. So, maayo gani na atay video kay pwede nato mabalik-balik og ma-appreciate ang beauty sa nature. Always take time to rest kay dili ni siya lumba. Finally, it's snack time! After namo nag-snacks or nag-breakfast sa mga wala pa, nagpadayon-dayon ni sa pag-hike padulong sa Buhisin Dam. Again, rest if you must, but don't you quit! This is just one of the many parts nga naglisod mig kanao. So medyo nadugayan mi dire.
Salamat sa Diyos na kagawas ra gyud in town ni. Thank you so much, Lord. Thank you also sa among guide ug sa among sweeper ug sa katong kuyog sa among team katong mag-boyfriend girlfriend charot. Oh, magpaabot na lang ni para kuhaon para mag-lunch. Mao day niyang akong mahiwagang sungkod. Salamat again sa naghatag. Deserve sa akong tiyan ang mukhaon ug maayo, syempre. Like and subscribe! Thank you once again for watching. Like and subscribe.